asa daw ko mobalhin og trabaho inighawa na ako sa aning ang company nga gitrabahoan karon. Last din naman ako karon sa trabaho pero mura na ko og wa ka trabaho. Kauban ako og trabaho ang amo pinakaamo karon dito. Pero dili na ako videohan kay para silang privacy ba. Pero pwede gud i-vlog sila apin. Pero di na lang. So, ang tubag no ana kay grabe ang company diri sa South Korea kinaraghanan. Ikaw na lang di mamili kung say pabor nimo. Pabor nga makong sweldo ba, kapoy ba na siya. Dire sa South Korea grabe ang mga kumpanya gakasubra. Bisan pagdara ka sa bukid. Kay kani among gitrabahoan bukid ra man po ni siya. Dili man iog duo jud sa syudad. Industrial zone siya nga karaan nga gamay siya. Daghan kay company diri ga palibot sa among gipuy-an oy. Bisig asa makadapit sa South Korea daghan kay company. Man di ka magduol mga apply og trabaho. Basta resident visa. So wala po kabalog asa ko mo balhin pero naa ko'y kanang kuan. Murag prospect ba ug asa kay kani ba yung nata sa South Korea kanang samot kung EPS ka kana ba taong working visa ba naadyo ka sa kana ba taong mabati jud ka kanang maghawa na kang company gani naadyo kay bation nga murag mingawon ba ka or ganahan ba ka excited ba ka mahawa pero kani akong part gyud nga paghawa karon murag mingawon ko sa ilaha jud ani kay kani ra jung kumpanya ahong gisudlan nga grabe ang kamayhon tao kanang batasan sa tao ang gisayangan naman kanang gikan sa amo hantod sa katrabaho mga Pilipino kanang ibang lahi na kanang kuan basta grabe ang nabati ani nga kanang feel at home jud ko ani da kada bang basta wala ko mo ma-homesick ani ko mabating depression anxiety on sabay ana kay ang abroad di jud dalim sa tinuod lang sa wa pa maka-experience og abroad di jud basta-basta ang abroad swerte na lang jud ka kung makatunong ka og mga taong maadyuhon jud bahala gamay na sweldo unta basta mayon lang mao na pinaka the best nga regalo nimo mag-abroad ka pero ako bahala na lang magkuan na lang ko mobalhin na lang ko kay for sure anytime man jud pud are kanang sa mobalhin ko kay ako lang po i-share sa inyo ha grabe ang kanang amo karon kanang basta manarbaho ganita og tarong bitaw kanang ang amo jud kay mingawon kanang mura bagpugngan jud ka ba na nainon ka nga ayaw na lang hawa ay dalang uli Pilipinas nga niya na kay kay samukan man ko sig pangutana no naingon ko nga muli kog Pilipinas dili ako mobalik og Korea kay yun siya nga mobalik jud ka kay nana citizen Korean citizen imong asawa niya dili ko mobalik lagi kay di na ko ganag Korea kay mahal kay og cost of living sige siyang katawa nga mobalik ka nagikuha na gini akong kakao number kay sige daw kinagtawagan kung magbakasyon gani ko, magsige kag samok-samok dito sa awa. Anon sa ka amo. Mao dyan basta manarbaho dito kag tarong. I-treat po kag tarong nila. Manay pinaka the best nga kuan nga imong buhaton kung manarbaho ka. Imo dyan i-treat imong makauban og murag pamilya. Pamilya ba na siya or kana bang mahalon jud man sila. Kay ang balik pud ana mahalon po kanila. Treat them like family kay i-treat po kanila og murar po pamilya. So that's all ang last vlog nako sa company mingawon jud kaning kumpanya pero bahala na asa dangatan bye bye